Pagkamingawan, kami adlawan. Wala na may kaon. Sus, pastilapan. Wala na dyan kaon, mingaw na kaayo. Ano kay gutom na mo po. Giputol mo din na ni Papa dili. Nganong giputol mo na ni mo diya? Nadali ana kay ngato ta ko kuan. Uji. Ilang uji? Mga unta. Bata sa kuan ba? Tindahan tala. Gutom kayo, gutom kayo, wayo lingaw. Tara ba yun? Nakoy 50 ba? Nakoy 50. Tara. Aron di na ta magluto. Ah, magyapon. Ano kupos lang nga. Bunga anak ato. Bugno kayong cook karon. Kay bugno kayong cook karon. Ang tanga. Ay, hupilay na dito ang. Ay pa mga to dito. Rato sa ka. Kani kai. Tagatag na siya. Uy. Uy. Atang-atang na siya. Busog na. Aram din yung isnak. Mano to isnak pero marunong ko gigutom pag gihapon ay. Unsa man mas maayo karon? Matulog o dili? May pa mato kalsada. Inyo rong gihapon ni dire. Mapay mabalik. Kaapoy. Kaapoy laag. Pay matulog ko dire. Palinga po, yan siya pagmuta.